Maayong buntag kaninyong tanan, kini si Untoy Restyllador ug karon sa tong Tangub City weather and tide forecast today. Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inumanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Posible ang flash floods o landslides tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Ug karong adlaw dinhi sa Tangub City masinati ang pag-uwan-uwan ug mga bagyo nga adunay dalugdog ug kilat sa hapon. Taas ang tiyansa sa pag-ulan karong adlaw ug kasarangan ang pag-ulan. Ang labing taas nga gitagna nga temperatura mao ang tropical nga 31 degrees Celsius, samtang ang kinaubsan nga temperatura kay 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:31 sa buntag ug mosalop kini alas 6 sa gabi. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras ug 35 minutos. Para sa itong makaigsuunan nga maligo og dagat, unang hunas kaganang alauna 52 sa kadlawon, unang taob karong alas 8:57 sa buntag, ikaduhang hunas unya sa 5:04 sa hapon. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restyllador, una ang Ginoo.